Hello guys, welcome back sa aking channel. Nianapod ko baklay update. Kung pagbaklay, nabot ko din sa corner Kabangkalan, Mandawi. Og namit na ko ang usa ka babae, inahan nga maluluyon sa iyang mga anak o pamilya. Og tungod aning atong giatubang nga crisis karon, ang tanan jud naglisod. So labaw na siya nga naglisod tungod kay siya lang ang asahan sa iyang pamilya. Na siya tulo ka buok anak og masakiton pag yun iyang bana. So siya ra gyud ang magtuyok-tuyok para sa iyang pamilya. Og lagi kay nahurot na ang iyang nadawat nga ayuda, nakadawat siya og 6,000. Nahurot na kay lima sila ang member sa iyang family nga mukaon, bisan pa og nakadawat sila og rice o kadtong cash, pero dili gyapon igo. So naka-decide siya nga mangayo siya og rice ngadto sa iyahang ginikanan og mga igsoon sa Talamban. So kay wala siya kwarta, siya padung sa Talamban og pagbalik nanghulam siya sa bike sa iyang pag-umangkon. Guba pagyud aning dapitan na guba. Ay, nanghatag og bugas dito? Sa Cebu City. Cebu City? Unya, naparon? Ambot kay gibalay-balay na ilagi. Adtor man ako sa amo akong ipangayo. Sa Pa kay ang Mandawi wa naman manghatag. wala na nanghatag Mandawi. Pero ang Cebu sige gihapon panghatag. Nanghatag man sila. Pagpila ka kilo? Kag tunga man ni sako. Tunga sa sako? O 5 kilos. Aw maayo noon. Ya. Babudlaan. Kana pa kay paliton? Mahal ba yung kilo? Ya, pero di naman na naguba. Diri ra? O diha ay nanghatag. Nya imo na lang giguyod. Kapuya sikad man pod. Kuya. Ya di pa di ko kibaw mo tarong. Di ka kabalo mo? Di ko kibaw mo tarong sa kuang ganang kadina. Aw ang kadina ra day may nagu. Suksok oh. Base no makakuan na nimo. Di ko pa mao. Hanggang na moral siya ganang makuan siya ba? Nalahi. Nabalhin. Luag siguro. Oh. Iya, muungot siya din as kuan. Asa ako na alsa. Ay muungot ko siya. Muungot lagi ako. Ano na si muungot man? Sige. Pinahulog man siya. So ako na lang siyang gitabangan para mudagan iyahang bike nga smooth ba. Kay lisuran yun na anang maguyod ka or magtulod ka og bike nga ang ligid dili magtuyok. Unsaon pag dagan ana. Di ko ka-imagine nga unsaon pag abot niya sa ilang balay to pa iyang pamilya naghuwat pa dito niya nga naghuwat sa bugas kay wala pa sila'y malungag. Wala pa isudan. Lisura sa kinabuhi oy. Pero bisan pa man, bilib ko niya kay strong kaayo nga pagkababae, pagkainahan, pagkaasawa. Siya yun na ning kamot nga makakuha yun siya og bugas ngadto sa iyang pamilya sa iyang ginikanan. Makaon iyang pamilya sa iyang mga anak ug iyang Oh, okay na. Wa man gud ni uwil gud. Butangan ta nag-wheel. Sige, butangan tanig mantika. Pero ning gihulman sa kong pagumangkon. Ya, Ako joy break. unsa day trabaho nimo sa una? Kuan na nagtrabaho na ko sa STL niya. Unang ba yung STL? Nag-cashier sa STL ba agent? Sa kuan sa kanang luto. Unya karon na hunong na. Nagpaabot ko po balik. Pero nakadawat mo atong kuan, ayuda, Sa SAP. katusap. Oh, nakadawat ko. Pilay mo na dawat 8,000. Ang 8 kay marag sa Manila man na. So 6,000 jud mo na dawat. Unsa pilay na dawat nimo? Naturat. Pila ka buok mga anak? Tulog. Tulo, dagko na unsay trabaho sa bana? Wala sa katrabaho akong bana kay masakit ko. Liver cirrhosis niya, diabetes. Tuberculosis niya, diabetic, Liver. liver. Oh, cirrhosis niya, diabetes. Nya asa man siya ron? Pero sa balay. Nya ang imong mga anak pila edad? Kuan. Ang kamagwangan 16. Nya ang kamahuran? 9. So wala pa day kay nagtrabaho. Ikaw ra nya unsa may mo ang kuan?
Wala ra usay mga ikog tabang ko sa ko igsuon niya. Iyaan ko sa kumbana matag-matag po niya. Di ba yun tanan kinanglanon nimo ibuan na lang. Oo. Nya, unsa ra ba gawa sa pagsugod sa ECQ, nagunsa ra man ka? Wala ra. Nagatiman ra na akong mga sako. Pero ang kanang mga bugas nakadawat mo ka. Dawat niya. Okay ra pero ang sudan lay problema. Mga sudan dito. Pero karon wala na sad. Wala na mabita na ngayo ko. Yat giwangi ko pasudlas boundary. Nga naman. Ay Mandawi baya ko niya. Musuod ba dahil ko Cebu City. Amandawi pa man ang subang dako, no? Asa dapat sa subang dako inyo ha? Sa wireless. Wireless gyud sa merkado? Unahan gamay. Unahan sa Dunkin. Ah, diha. Anahan sa Bamboo Bay. O, unahan pa. Napaingon ka flyover ba? Ah, oo. Ah, diri gyud sa may kanang May Mikey's. oh, diha. Luyo diha. Oh, mau ba? Ya akong bisikleta ko yun ay break. Muna ako lang hinahinayin. O patagali. Ako Nga nawa naman lang ka nagsakay og na may mga bus. Ako na mag-pleader niya. Usay dugay kay kaabot. Karon manggali. Sayo kay kunyani niya. Delikado man ang imong angkot kay wala pag break. Lagi ako rin naiduot kaysa magpaskan ko ba. Wala mong bus. O naay bus. Usay puno. Usay dugay maamot. Mau ba? Lisod kayo. Pero imong mga anak karon nagunsa ra man kay may klase. Nara sa balay. Di ba pwede makagawas kay mga minor. So ikaw rin gawas-gawas. Oo niya. Nagpaabot to sila na ako. Kaya wala pa sila ikaw. Nya unsa may imong ikuan, unsa may imong unsay tawag ana kanang maintenance sa imong bana. Kaya maintenance usara katurang dili mo kuha ng iyang dugo bitaw dili mo saka. Pero sa diabetes wala pa siya maintenance kay wala pa man mi kaadto sa iyang dugo. Kinsa may nagkuan na diabetic siya, Dr. Gyud. Ilang siguro nang kaliwat man siguro na kay diabetes. Baguhay ra na siya na sakit. Dugay naman na siya na admit tungod na iyang liver cirrhosis niya katong last year nga na-admit siya. Atong last year kaduha man siya na-admit. Katong last na yang admit murag July man siguro to. Na-diagnose siya diabetes day siya taas kay siya sugar. Oh, mao ba? Nya pero gitagan siya maintenance sa doktor, wala. Wala man kay ingon gutong doktor magpa-follow up check up daw mi nya wa man mi ka-follow up check up ato nya hangtod naabtan lang mi lockdown. Kapait Ay kana laging walay kwarta ba isig biyahe. Lisod. lagi. Paita oy. Naon ta ba? Ako ka pibog. Sakay Sad ka ingabot nimo maghuna-huna pa ka kung sa isudan. nang layo ngay kog dilata og isda dito. Nya gitagaan sad ka. Tagaan sa kog tulo ka dilata og usa ka kog isda nga hilaw. Yes. Ani lutuon ni abot. Kamunggayan. Hmm. Oh, lisod dagi kayo yung panahon ron oy. So, sige, try ko no makadaga na baka. Daga na. Sige, akong gunitan niya dayon ibsakay mo hang ikuan. Oh, bukat. Gibangan ta na ni iba sige, ibangan sa kay para dili mahulog. Jogging ramang gay ko paingon dire gikan dito wireless kanina. Lisod jud nimo uy. Wala ba yung mga positive diha sa inyo? Wala man sa amuha pero sa lain nga sitio na. Wala Layo ra nun dire naman dapit sa kuan. Merkado. Oo. So dili pa jud kakabot sa highway inyo ha sa Maykis ra man ka nga Bikiri. Yan, okay na nan. Yan na. Thank you. Sige, sige. Pag hinahinay lang ha. Oh, ako ra lagi ning iduot. O pagduot na lang kayo makanay break kuyaw kayo. Lagi. Wala na lang. Aftan ko kuan asa. Abot lang. Sige, sige. Lapang man ko. Nga naman. Ano lagi? Ah, oo, sige, sige. Pagdanaw niya. Sige, amping. Salamat. Sige. Naloyod ko niya, grabe. Bisan og gamay ra akong budget ani nga adlaw pero ako jud siyang gitagaan bisag gamay lang ang sad ko.
So thank you for watching.